Maayong hapon sa atong tanan igsuon. Kumusta man ang atong kahaponon karon? Grasya sa Ginoo kay safety tang tanan. Alright, so there is a First Timothy chapter 4 ay 2 verse 4 rather. Yan si dinig so buot sa Dios nga maluwas ang tanan tawo ug mahibalo sa kamatuoran. So kini bitaw nga verse igsuon. Nganong ganahan ko daan ni igsuon no kay kuan ba ma-feel nimo ang gugma sa Ginoo through dani nga verse no nga gusto niya nga tanan tao maluwas no wala siya pinalabi unsa man ka dinha no unsa man imong status sa imong kinabuhi dinha igsuon no pobre ka man dinha ma middle class man ka dinha madato man ka dinha walay pinalabi ang Ginoo no gusto niya nga kitang tanan maluwas. Gusto sa Dios igsuon no, nga maipakita niya ang iyang gugma no pinaagi igsuon no sa pagluwas sa tanang tao. Kaya ang tanang tao makasasala, kitang tanan makasasala. So gusto sa Dios igsuon nga kitang tanan no kitang tanan igsuon langit gyud ang atong padulngan. Munang gusto sa Ginoo. Ubita na nga gusto niya nga daghan mag-share sa pulong sa Ginoo. Kay nga naman no kay kung ang pulong sa Ginoo masangyaw na gani igsoon ang Dios no makapamuhat ang Dios pinaagi sa ihang pulong no mahimong nga real active ang pulong sa Ginoo igsuon. Hallelujah. Kung kini igsuon no kuan sa mga tao nang madungog sa mga tao igsuon because ang pulong sa Ginoo sa power. So once ang tao makadungog siya sa pulong sa Ginoo, no, sa tawhanon dili nimo siya makita igsuon ba nga kana bitang diretso bitaw nga mabago ang tao or makonbikta ang tao, no? But no night time igsuon nga ayha na nila nga madumduman dinha na sa gabi na, no, dinha na sa kana bitang night time igsuon nga dinha na sa sa katalagman no dinha na dayon makadumdum din sila nga uy naman day nagkadungog din sila sa pulong sa Ginoo nga inadtuman day ang pulong sa Ginoo no ma-apply nila no mo na igsuon nga gusto sa Ginoo nga maluwas ang tao igsuon no. Hallelujah. So unsa man nga pamaagi mo share ta sa pulong sa Ginoo to preach the gospel no. This is the top job of the Holy Spirit. Kaya ang Holy Spirit igsuon no ihamang i-glorify si Jesus no unsa may gusto ni Jesus Christ unsa man kana bitang desire ni Jesus is daghan ang maluwas igsuon muna siya igsuon no ang kana bitang buluhaton sa balang Espiritu Santo is convict sa tuwa igsuon no labi na kita nga mga anak sa Ginoo nga masangyaw ang pulong sa Ginoo kay daghan kaayo igsuon no nga ang mga tao nga hangtod karon no nagpabilin gihapon sila nga wala nagtuo. Bisag nakadungog na sila. Mo na igsoon nga pabalik-balikon gud og share sa pulong sa Ginoo. Pero salamat sa Ginoo no nga kita nga ang makadungog no sa pulong sa Ginoo no hanabitang i-pray nato igsuon no nga sila usab makabaton sila sa kaluwasan. Muna siya ang pamaagi igsuon nga maipakita sa Dios ang iyahang gugma. Hallelujah no munang bless ko ba kay night time bitaw nga kana mag-share ka grasya ra man gid sa Ginoo amen no sa kadalanan no gina-convict sa ako diya sa akong mind ba nga ano bitang through the help of the Holy Spirit ha nga ang kanabitang kung mag-share ka dili ikaw or dili unsa di na igsoon kun dili si Jesus ang nagkuan sa ilaha no kaya ang pulong man ni Ginoong Hesukristo Jesus si Jesus ang naghangyo nagtuktok sa ilaha nga kasing-kasig personally through His word no gamit lang siya tao no gamit lang siya unsa paggamit ka din ha no pwede ka himuon og vessel sa Ginoo. So manang ma-amaze kay igsoon ba kung unsa gid ang gugma gid sa Ginoo no sa ihang mga katawhan sa ihang sa mga tao igsuon. Hallelujah. Then imo dayong
makuan dayon nimo igsuon no nang nabitay time nga bugal-bugalan ka, singgit-singgitan ka din na. So ma-feel pud nimo nga nabitang si Jesus sa una gi-persecute siya dito sa cross, diba? Kuan siya, bugal-bugalan siya, gihubuan siya, no? Natoy wala igsuon ba nga, diba? Gihubuan ko siya, nag-underwear na lang siya, grabe ka ulo ko ito, ikaw ka, no? Mano ko kay dili, kung ikaw to siguro igsuon, no? Kabi na siguro ni mga balik ka sa mga tao. Pero si Jesus Christ, wala gud siya ni back out nga, di ko, Father God, no? Wala. Inana iyang gugma. Muna bitaw nga, maka-proud kayo igsoon ba nga. Nabitang, ma-share na to si Jesus, kay si Jesus igsoon no, ang ihang gugma ka na to, grabe nga. Dili masukot. No? Mana nga wala na kay paki unsay masulti sa mga tao sa mga unsay masulti diha sa sila sig sangyaw or sabi ni wala na kay paki because nga naman ang gugma igsuon mo surpasses ba nang ay mura bitag mo over bitaw sa kana bitang sa mga tao igsuon nga magbugal-bugal sa imo murag makita inon igsuon nimo makuha ni ma-feel nimo bang ang gugba bitaw sa Ginoo. Dili na nimo matan-aw kung unsa sila kundi ang matan-aw nimo igsuon nga madala sila sa tiilan sa Ginoo nga makabaton sila sa kaluwasan no pinaagi kang Ginoong Hesukristo Jesus nga grasya gid sa Ginoo nga salamat sa Ginoo no nga wala na nila gipagahi ang ilang kasing-kasing no ikaw igsuon no wala pa kay kabaton og kaluwasan dawata si Jesus Christ as your Lord and personal Savior no He loves you no He cares for you na walay lain nga mag-atiman nimo nga maghatag sa imo igsoon og pagkaon, maghatag sa imo og kaayuhan, maghatag sa imo og kaluwasan si Ginoong Hesukristo lamang igsoon no people change but God never change. Muna igsuon nga accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior diya sa Romans chapter 10 verse 9 igsuon no nga kung imong dawaton maluwas ka kung imong dawaton si Ginoong Hesukristo ug imong isugid sa imong baba igsuon no ug mituo ka nga kinasing-kasing gayud nganong kinasing-kasing man kay iyang hugasan ng imong kasing-kasing igsuon sa pinaagi sa iyang hamili nga dugo aron nga kini malimpyuhan tanang mga daot-daot diha mga hatred mga kuan di sa imong kasing-kasing igsuon no makasuko kayugot kaligot-kot mga pagdumot mga pagmahay no iyang hugasan ug pulihan niya sa gugma. Hallelujah no muna igsuon nga from glory to glory tingala ka nga lang di na ko ganahan magchismis di na ko ganahan maglibak di na ko ganahan magminaldita di na ko ganahan maginarte no di na ko ganahan di na ko ganahan nga kanang materialistic inana igsuon ba na maubot sa time from glory to glory no nga i-change ka sa Ginoo. Hallelujah by the grace of God igsuon no siya ang mamuhat dili ikaw kay kung ikaw kung ang tao igsuon makapagarbo man siya nga amo ni akong technique nga nung ako ning nakuan na overcome na amo ni siya akong gibuhat mo ni siya din etc no dili igsuon no because of His mercy tungod sa iyang kaluoy grasya kay dili siya gusto igsuon no nga kana bitang maihadto ta sa kalaglagan dito sa impyerno. Di siya gusto ni ana. Nang salamat sa atong buhi nga Dios nga kanunay siya nagagiya kanato ngadto sa kadaugan. And mayong hapon and God bless kanato iso.